J.R. Borja General Hospital sa Cagayan de Oro City nag-operate nga sobra na sa full capacity. Sa hirong tandog ang detalye sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Tek ana sa sobra 200% ang capacity karon sa maong hospital. Hasta hospital staff ang nagkulang na usab. Nagpagawas karon og advisory ang J.R. Borja General Hospital sa Cagayan de Oro nga naga-operate na sila sa 209% nga kapasidad sa gigahin nga lugar para sa COVID-19. Kulang na usab ang ilang mga personahe. Busa na ngayog pagsabot ang management nga duna gayud masinating kalangan sa magpakonsulta sa emergency room. Tungod kay kulang na usab ang mga hospital beds, ang ubang pasyente mulingkod na lang sa bangko o di ba kahamuhigda na lang sa karton, sama sa mga na-post nga hulagway sa social media. Busag iawhag sa management nga manawag na lang sa mga numero sa e-konsulta aron malikayan ang pag-adto mismo sa ospital. Misamot ang sitwasyon sa J.R. Borja General Hospital tungod halos tanan ospital mibalibad na sa pagdawat og pasyente kay full capacity na usab, dungagan pa sa mga watcher sa COVID-19 patients. Ang gabuhaton nato kanang mga COVID patients atong gaapurahon ang availability sa mga rooms dito gyud sa sulod sa building in such a manner nga dili mapulyot ang the rest of the complex, no? Hinuon, adunay mga donasyon nga folding beds ug pagkaon aron maalibyuhan ang sitwasyon sa ospital. Pero we're doing our best to cope with the situation. Tek kanunay nga panawagan karon sa Cagayan de Oro City LGU sa mga katawhan nga mutuman gayud sa minimum health standards aron dili na modaghan pa ang mataptan sa COVID-19. Dili na sa madungagan ang mga pasyente sa ospital. Tek. Daghang salamat, Ethel Ipanag.